Kung ang uban nga mga public schools na busy na sa pagpanglimpyo sa mga classrooms, apan ang uban sama sa San Isidro Elementary School sa Talisay City nagplano pa kunon saon pagpahigayon ng klase tungod kay hangtod karon. Padayon pa kining giayom-ayom. Ang detalye sa live report ni Femery Dumabok. Lan sa pagkakaroon, 7 lang sa 14 ka mga classroom sa San Isidro Elementary School ang magamit human guba ang 7. Human makita nga dili na kani haom magamit kay adunay mga pagpangliki sa pipila ka bahin sa maong mga classrooms. Gisugdan ang pagguba sa 7 ka mga classroom human sa closing ceremony sa miaging Hulyo. Ang gikautan nga luna mao barugan unya sa 4 ka andana nga school building nga may 16 ka mga classrooms. Gitagalan ng construction company sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ug napu kabuwan aron mahuman ang proyekto. Sa LGU is 10 months. So panangkamutan na mo nga ang 10 months before kakuha na gid mi sa structural. Mato ni Dr. Arden Munisit, Talisay City Deputy Division Superintendent, nga usa kini sa pangitaan ug paagi ning pagbukas sa klase Martes sunod semana. Naan nami giandam nga mga options ana plan B unya kung dili gyud mahuman ang katong mga classrooms. Natay mga rooms nga iandam unya from the elementary nga atong hulaman. Matod sa principal nga gihangyo niya ang dakbayan nga mutukod og bagong school building kay ang daang school building sa San Isidro Elementary School guba human mag-ii og linog og bagyo. Thanks Mayor Samsam Gulyas nga iya gyud ming gitagaan ana nga project. Need jud namo ang new building ma'am kay di na gyud makater ang among mga estudyante kay increasing ang among population. Di na gyud siya kay nangliki naman siya. Gimaumao na lang to nako og repair through MOOE para gyud adto didto makater ang atong mga kabataan. Adunas lagi panlantawan nga kapin sa 1,000 ka mga tinun-an sa pagsugod daon niya sa school year. Apan, 7 lang ka mga classroom ang magamit. Matod ni Emma Anto, principal sa tunghaan, nga usa sa ilang plano nga adto sa San Isidro Night High School ang klase alang sa grade 4 hangtod na sa grade 6 nga atbang lang sa elementary school. Laing plano mo ang pagsagop sa modular distance learning. Magsugod ang klase sa mga elementary alas 6 sa buntag, mahuman alas 12. Then magsugod pug alas 12 ang second shift ngadto pa dong alas 3 or alas 3:30 kay mo puli man sad ang high school. So diri pod sa atong school na ay 7 ka buok nga among nanahabilin nga mga classrooms gamiton gihapon na namo sa mga grade 2 or grade 3 level. Samtang ubang mga ginikanan misalmo sa Brigada Eskwela ngadto na sa Night High School. Manimhig, paan sa classroom, Kaya rin ka sugod sa klase. para ikasugod, kuan na, kanang ready na siya. Sa pagkakaroon, nagsilbing remedial classes ang ubang classroom sa elementary school. Lakip sa gipangitaan og solusyon mao ang mga masinating pagbaha sa maong eskwelahan. Lan mag-finalize pa noon ang tunghaan diha sa ilaha unyang pagpahiluna na gyud sa mga tinun-an pagsiguro sa ilahang kaluwasan ug sa insakto nga makatunan. Samtang mususi pa usab si Dr. Monisit sa uban pang mga eskwelahan sa pampublikong eskwelahan sa dakbayan sa Talisay kung si kinsa pa ang magpahigayon kung maghimo sa ilahang shifting classes ug sa modular distance learning. Lan? Okay na, salamat, Femery Dumabok.